Lucas Kapitulo 11. Ug nahitabo nga sa nagaampo siya sa usa ka dapit, sa miundang siya, miingon kaniya ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo ingon sa pagtudlo usab ni Juan sa iyang mga tinun-an. Ug siya miingon kanila, kung kamo manag-ampo, mag-ingon kamo, Amahan namo nga anaa ka sa langit, pagabalaanon ang imong ngalan, umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ihatag mo kanamo sa adlaw-adlaw ang tinapay namo sa matag adlaw, og pasayloa kami sa among mga sala, kay nagapasaylo usab kami sa tanan nga nakautang kanamo. Og dili mo kami pagdadon sa panulay, kundili luwason mo kami sa dautan. Og siya miingon kanila, kinsa ba kaninyo ang may usa ka abyan? Og moadto kaniya sa tungang gabii, og mag-ingon kaniya, Abyan, pahulama ako og 3 ka tinapay. Kay ang akong usa ka abyan miabot kanako gikan sa iyang pagpanaw, og wala ako'y ikadulot bisan unsa sa atubangan niya. Og kadtong atoa sa sulod motubag og moingon, dili mo ako pagsamukon. Naserhan na ang pultahan, og ang akong mga bata ania na sa higdaanan, uban kanako. Dili ako makabangon sa paghatag kanimo. Nag-ingon ako kaninyo nga bisan siya dili mo bangon sa paghatag. Tungod kay siya iyang abyan, apan tungod sa hilabihang paghangyo, siya mo bangon og mohatag sumala sa tanang gikinahanglan niya. Og ako nagaingon kaninyo, pangayo kamo og kamo paghahatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtuktok kamo og kamo pagaablihan. Kay ang tanan kadto nga nagapangayo makadawat, og ang nagapangita makakaplag, og ang nagatuktok pagaablihan. Og kinsang tawhana kaninyo nga usa ka amahan, nga kung ang iyang anak mangayo og usa ka tinapay, muhatag ba siya kaniya og usa ka bato? Kun usa ka isda, muhatag ba siya og usa ka halas nga baylo sa isda? Kung pagapangayuan siya og usa ka itlog, pagahatagan ba niya og usa ka tanga? Busa kung kamo nga mga dautan, mahibalong muhatag sa mga maayong hatag sa inyong mga anak, dili ba labi pa ang inyong amahan nga langitnon magahatag sa Espiritu Santo sa mga managpangayo kaniya? Og naghingilin siya og usa ka yawa nga amang. Og nahitabo nga sa nakagula ang yawa, ang amang